akong diya na to, ha? Tinuod lagi na, lo. Mura pa ko. Bragdoda na gyud ko nimo na to, da. Ha? Unsa may mo gidudahan ako? Lo, nga, bitog ano man kunin mo tinuod? Duda pa giday ka. Basta! Mayong Uy, pagbuminaw uy, sa alisto ka na Pino. ko, ha? Napagani ko'y laing madiskubrehan, bantay lang ka. Kinahanglan nga maglikay na gyud kang Lolita o ganan nimo ipadayon ang imong pagpangulitaw nga to niya. Kay kung nimo nang ipadayon, masuway gyud ka na ako na to. Wow! Klaroon gyud nato nisyo. Mingon ka na ko nga nahinomdom ka. Nga, mao na gisulti sa imong papa kanito. Pero wag niyo ka mangutana kung ano sa isod sa inyong kaban. Ay, wa man sagot to sa akong hunahuna nga mutana ko, Pets. Kay gamay pa manggug ko adto. O kamo. Tingali ka nga akong edad adto mga 9 o 10 anyos na ko. Na. Maybe. Or this, ano? 910. Ora! Mga jailong. Siya Rosab, na naman kay buta na siyo. Basta nga akong nainumduman, Pets, nga naa ako no'y nindot dito sa kaban. Aha, Oh, na ay nindot dito sa kaban. oh. Basin, na ay gold dito sa kaban siyo. Kay nindot good ka. Ambot lang ka, Pets. Basin. Mabitaw nga nakauna ko, kay pirmi mo gutong isulti ni Papa na ko. Dako pa kayo ng gusto na bless yo. Kung unsa gisud atong kabana. Kung si Bako, way sud. O kaha, ang sud ato si Ani. Nilipit di ay. Ay, baya. Tingali ipa-ibaw ni. O kaha ba kaning ang sud ato, mga duha na. Kay bata pa baya mo ato. Mag-usik ra kita sa atong panahon dito. Mabutang pa sa kong peligro nga atong kinabuhi. Ay, nakunahon na. Asad bitaw ko na, Pets. Oh, come on. Ay, mga tselong. Uya, kung ato ginang athon nga watay kasiguruan, peligro kayo. Ha? Piki. Piki. Peligro kayo. Simba ko lang yun ba? Sige ba ko, ha? Basin, kitang duha. Mga priso na inoon tayo ni. O ka, mapusilan ta ni Renato. Dito ba kayo ka? Kanahan king dako. Nya. Ug doon na sa gay nindot dito, Pets. Kung doon na gold dito sa kaban, o kwarta ba ka, swerte sa ta. Double L! Swerte kung di masakpan. Pero masakpan naman na, di ta swerte. Kaya kung masakpan sa tablar yapon nga, naghikog ta. Di malas kung ok kaya to, madahod dito. Double L yun, double L. Double L! Ay, gipakulbaan masatan ng mo, Petsay. Ay, mo bitaw, ato ginaing gitimbang-timbang og mayos yo. Di sudaya kayo kung moha magtagritso. Kung buhaton ginato ng misyon na siyo. Kailangan lang sureball kita. Ha? Kailangan doon na dyan tayo makuha gikas kaban. Maura na akong dakong problema, Pets, kay di ko kasiguro kung naabay yung nindot dito. Sakto po ka, simba ko og mga duaan na sa iso dito. Sayang sa kayo nga tong kago o grisgos kinabuhi. O kamaw. Kikidi. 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 Kikananan ha. Kikidi. Korek ka dyan. Sagdi lang, Pets. May mo manog manugo lang ta. Husto. Mabitaw dito si Yok-Yok. Ingon man si Abal. Yan mga ngana. Yok-Yok og si Abal. Pwede ta malihog dito. Malihog na lang ta nilag sekreto ba. Ipakuha na to ng giingon nimo nga kaban. Sulan ko na to sila. Mas safety pa na. Nga mao na itong buhaton siya. Sagdi lang, Pets. Ato na lang planohon og bayo. Oh, hoy lagi kaya ng baga na mo. Kumusta naman yung istorya gapon? Naglagot kay Kunil. Oh, Suko kayong tiguang nako. Ibaharan man hinon ko niya nga. Pahunungon gyud ko og pangulitaw ang Lolita. bago ba? Kunyag masakpan ka nga may padayon ka. Oh, na ko siya buhaton ako. Gusto may ang buhato ni mo? Ay, ambot lang. Ay, ito na istorya na rin. Padayon lagod. Ang importante nga nasultihan na nimo sa tinuod. Actually, naibawa naman yun na siya ba? Palingog-lingog lang yun ang lolo. Seryoso magod kayo na siya ang Lolita? Pastila ng tigwang ay. Malditol gi kayo. Kung wa pa kung pugong ron nila ay. Kaya rin unta kayo nako. Mao lagi. Di ba yaon ta na lisod? Ang problema lang yun, kaya wa pa gyud siya maghimo og testamento nga binlan ko siya mga katigayunan. Di ba may
PKO na lang na rin. Oh, mahimo ba ya? Pero, depende lang sa mga abogado ni Lolo. Tulo ba yan ang iyang mga abogado? Oh. Unya ang loyal biya kayo na ni, kana biya sila, loyal kayong Lolo. Manay lisod. Di day masabot atong sekreto. Delikado lagi kung ato nang himuon. Mahibawaan kita, anak. Bitaw sa no. Lisod na kayo kung mabutang tas langanin. Pero, sagdi lang. Why imposibleng butang nga dili na to mahimo? Kung himuon ginato, Nel. Importante rin yun, anak. Ang timing. Toribia. Toribia. Oh, Toribia. oh, Greg. Daon sa man ka, ha? Bida. Mura man kog malipong. Oh, di ba bag-uman lang kang mitumar sa imong vitamins? Ay, man gani, pero mura gyapon kog malipong. Ambot-ambot nga nun ni. Maayo siguro nga mo adto ta sa ospital. Aron ma-check up ka dayon. Bitaw, yabang. Oh, Greggy? Uy, hala, Greggy! Tabang! Tabang! Uy, tabangi taon, me! Ay, daday! Gariyaw, nausaban ito, Rebia. Ay, ambot lang. Kalit mo lang ni siyang nakuyapan, daday. Ay, dali, tabangi ko. Ato siyang dato sa ospital. Kadayot kay ako tagos rin nato. Nataw, tabang nataw. Siguro yung namatay. Ay. Stay. Bubuhi pa yung taon na, oy, buhi pa na, oy. Kuyapan. Dali, tao mo ang tabang tano, ay. Taypa. Kinuo ko. Wa naman ni magginawa si Greggy. Alo. Patay na ni. Alo. Tabang! Tabang, itaon mo, tabang! Guro yun, Tabang! Ay, di, itaon ko makadaog, ana. Uy, tabangi ko! Guro yun, kande. Garay. Siyo! Ngano ka, Pits? Ngano ka, Pits? Nasugatan ako si Islaw. Ha? Mingon siya nga si Lolo Corio ko, no? Nimo, gidaan sa ospital. Unsa? Nausam ko no sa Pits. Nalilisod ko no, ginawa, maong gitabang. Mao ba? Sabay yun na ni ba siya? Ha? Doon na to siya sa ospital? Ay, gusto kong muduaw niya, Pits, pero... Ay, di pala siguro una karon. Manihid lang una tas panahon kay basin og sunod adlaw maoki ras lolo. Ikaw siyo, ikaw wala, naranin mo. Ay, PS. Pis. Pero siyo. Double R. Napakita kong pagmahay o kahiubo sa imong lolo karon. Ay, sa ako nang gikayong emosyo. Di mo ginamawa ang akong kayubos karon nga wa ko niya ilang apo. Pero bisag gamay wa man ko magdumot ni lolo. Pero kung muila siya na ko nga iya kong apo, aw tingali dali rang mawa ang akong kayubos niya. Uno nga ko na imong gibuhat. Sige, magkaganang... magikuot ni mo anang plastic. Oy, Ay. uno nga ko doon na. Istorya sa ta. Ang bahon mong Pero- bahon mong usununo na wa bahol migas. Ngang jailong. Pero siyo. Ah. Dapat unta. Karong mga panahon na, nanasag ka. Sige na sigaw kayo ng plastic. Ay, bungol. Nam ko migas. Ang akong bahon magil migas. Karong panahon na ba, nagkabalik na untag maayo ninyong kabubot unta, oy. Ay, tinood lagi na, Pets. Mo ginay pirmi na kong ginuhuna. Ilabi na nga tiguang nas lologuryo. Pero unsaon taman, bisag unsaon ako pagpangitag paagi, gisalikway mangyug ko nila. Pero nahadlo ko, Pets. Nga ba sinog simba ko og unsay may tabo ni lolo og di na magkauli ang maayo na mong kabubuton. Parehas kita una-una siyo. Parehas na una-una. Tingali kung mahitabo ng higayon na, Pets, mo na'y pinagkasakit nga mahitaboon niya sa kong kinabuhi nga mutulisok kanunay sa akong konsensya. Marag, di masab tingali. Di sa tingali ka, angay makonsensya siyo. Kay, wa man kayo nahimong sa bisang gamay. Mag-ampo lang kita, Pets, nga unta, maoki na sa lolo. Sapagkat tinuod lang, di pagyud ko andam nga dunay daotang may tabo ni lolo. Kay bisag kuway maayong buot si lolo nako, pinangga gyapon nako siya, Pets, sa tibuok na kong kinabuhi. Unsa, nay? Gitabang si Greggy? Oy, gitabang. Naglisod og ginhawa. Hangtod karon, nagdiwalwal ang dila. Ay, musagbat ko. Ngano nagdiwalwal man ang dila, daday? Ay, sa siyempre, naglisod man ginhawa. Abuhi pa siya. Buhi palagay. Gahig, oy. Pero nagdiwalwal pa ang dila. Kaluoy gud taon ni Lolo Goryo, nay. Luoy mo lang.
kinahanglan nga duaon to ninyo siya, oy. Basin na lang di ay og malagsik pagbalik bakon. Imo siyang bisitahon, Lolita. Sige lang, Nay. Bisitahon dito na mo ni Glenda, Nay. Oh, at tuas Glinda, aron magkuyog mo dito. Mungutan ako niyo, sa mo kuyog ko kapil. Kuyog ko. Eh, Kuyog ko. Asa man siya nga ro, madaday, asa man siya. Kuyog ko. magkuyog ka, oy. Room 206. Rambol. Straight. Sige, Nay. Akong atoon si Glenda karon para mo dito namin dito sa ospital. Gigi. Magkuyog lang talulita. Sige, Tay. Pag iliso na ko niya, mo dito na ta. Sa may pong doktorin. Naigipangutana ang doktor nako. Kung si Lolo nag-take ba kuno og sleeping pills? Kunya rin. Ang gingnan nga, ako kabantay. Kay si Lolo na may magbuot sa iyang gustong tumaron. Kaya sa may diferensya kung may tumar sa sleeping pills. Ay, dudal na nila nila. Kaya kuno sila nakita nga mga simptomas nga malagmit si Lolo may tumar og sleeping pills. Kaya kada kunong sleeping pills, makapahinay kuno na sa memory sa tao. Maayong Mo ba? pagkaminaw sa Lex Mo ang duda. Pino. Pero, nagkatawar ko, anak. Kinibaw biya ta sa unsa gyud tinuod. Bayan, no? Mainon. Mainon rin kay mo na ilang tahap. Pero, dako kayo katahapag, doktor. Nailang giinom si Lolo. Posible ko nung mawin nakapagabok sa iyang utok. Mo ba? Kaya nga naman na rin. Di na ba makailagtaos, Lolo ni mo? Ay, ila pa man siya nako. Pero sa hemro siya mablangko. Very good. Nindot ka ng balitaan. Mano na yung atong gipaabot nila. Kung si Lolo, mamatay nga way anomalya. Automatic na. Nga ako'y magkapanunod sa tanang katigayunan niya. Pero rin, di ba mato ni mo? Di pa taangay mo kumpiyansa kay napastasyo? Inutil na siya. Bisag unsa pa yung himuon, sa gayon nga, maangko na nako ang tanan. Wa na siya daganan, bisag unsa pa yung himuon. Mayroon tawag mainutil na mong Lolo rin. Para libre na ta. Gamay lang ang kuhang nil. Duol na kaitas daganan. Hala, uy. Kaluoy tao ni Greggy. Dili pa ba ni siya makastoryaran? Dili lagi, Lit. Naon sa magiday ni siya? Sa pagkakaroon, naglisod pa og diagnose ang mga doctors. Doon na sila mga nakita ng mga substance sa lawas ni Lolo. Unsay substance ren? Tingali sa mga tambal na nga gitumar ni Lolo. Ang problema kay di man ko siya masulti na ako kung naa siya imnon nga tambal. Mga wasab gyud ko makahatag sa saktong detalye sa doktor. Mao ba? Kaluoy po tao ni Greggy, uy. Naaba din ni siya sakit ren? Oh, naa na siya yung mga ibati sa lawas. Pero para na ako, maramag na natural lang sa tungod pa sa iyang pangidaron karon. Hinoon. Basta idaran na, daghan na gid ang mga sakit na manggawas. Oo, pero uda. Pero kini mo kini ayan lulugod. Kani mo pangutanon, mayon man na siya nga lagsik ra siya pirmi. Mga dako ra sa mga akong kumpiyansa nga okay ra gyud siya. Pero maayo na lang gani kay natabang dayon si doktor, no? Dako gyud og katabang sila si nanay nimo og si Toribia kay dami gyud ayon nila si Lolo din sa ospital. Pero unsa man gyud? Dili pa gid siya maka-response kun istoryahon? Di palagi, Lit. Ilabi na nga di oxygen pa ni siya. Sagdi lang, Ren. Ato lang una papahuwayon si Greggy. Basig sa sunod adlaw, ma-okay na ni siya. Mayon da, Lit. Kay di gyud ko makaako nga magtanaw ni Lolo nga maingon siya na. Magampo gyud ko sa Ginoo nga maulian na siya. Kay di pa ko makadawat nga dunay daotang mahitabo niya. Ligon na lang gid kanunay ang imong kaugalingon, Ren. Iampo sa damo nga mamaayo ra siya. Salamat. Salamat kayo, Lit. Ito mo na yung mga ganaon na siyo. Murag lao man kay kagpanlantaw sunahan. Tagano na ko. Mangupaw ka.
Nya musulti ka, kuan siyo, simpre, naguna-huna ko ni Lolo. Ug sa laing bahin sa murag kadtuon ko mismo dito sa mua. Katagaan ko no. Oo, kato ding atong plano nga suhulan na to si Abal ug si Yogyok, di ba? Nagplano man ta na, di ba? Muana na sad ka. Murag di maayo. Lagdaan pa ko mingon jud kana, murag di maayo, di ba? Nga nanugo taglain, ha? Kay ngano man be? Ngano man kanong kuan? Ngano man Ay, kanong? sorry, ngano? Batilan. Murag di maayo, Pits. Daan pa ko mo ginaisulti na. Napakaganda gini mo na. Pwede yung mayo nga manugo taglain. Kay, dako manggod akong pagtuo ba? Nga doon nag-importanteng suod katong kabana. Ha? Suod naman suod ba? Importanteng suod. Oo. Suod, dili suod. Mo gani. Nakasabot ako sa imong puntos yo. Nakasabot ko. Kay kung manugo pa taog lain, basin og di itog anong tinuod kun unsay sud unya sa kaban. Bakit, Pits? Gani, O nga gani, mas gani. nindot yun kung ato yung pangunayan. Kabantay ka. Ako kabantay. Double L. Double L. Pero kini unsa man siyo, musugal yo nga musud niyo ha. Mangita ko pagi. Pida no. Kung mo yung gusto siyo, ubananti ka. Kung asa ka malipay. Salamat kay Pits. Mayroon rin ako nimo kung kano sa agad ang adlawa o oras agad nga mo ato dito. Planohon taon na ring tanan. Una ta mo himo sa atong misyon. Ay, galangon niya ko. Mayo! Ala, ay. Pits, murag si Glinda maron. Uy, hala. Utod siyo. Ay, si Glindag yun. Tana, Pits. Atong kanawgon. Daan ba ko si Glinda yun? Kaya kung nalaki pa ka, si Glyn Pino ka. Double L. Double L. Ay, ito, Glyn nga, laing komedya. Ay, Glenn. Kani, kumusta naman ka, Glyn? Ay, Kwan. Tingong Glenn. Hindi ka Ano tingog. na po, ikay mo tingog. Ay, double L. Double L. Hindi mo rin kagikan, Okay Glenn. lang ko, oy. Dito mi gikan ni Lolita sa ospital. Naibaw ba mo sa nahitabo sa imong lolotasyo? Ha? Ano ibaw namin, Glenn? Ibaw namin. Tod. Kumusta naman si Negoryo, Glyn, ha? Di pa mo siya makasulti, Pits, kay gi-oxygen man siya. Lisod bang yung kaimtang, Glenn? Lisod. Sa akong tanaw, murag lisod yun ang iyang kaimtang tasyo. Uy. Delikado gina kay nabitay uban man lain na muhot silong na sa delikado. Ibaw na magkakutsiro, Pits. Pasawa nga, Uy, Pits. kanang unsa man, wa mo'y plano nga mo bisita dito, tasyo? Ay. Pasensya na ka, tasyo, ha. Naibaw kong doon na mo'y kasilo sa ing lolo. Pero, sa naitabo ni Lolo Goryo Gudron, tingali, panahon na ron mag-uli ang maayo ninyong kabubuton. Sa akong bahin, Glenn, wa mang di problema na ko bisag karong pa mi mag-uli. Ang dakong pangutana kung si Lolo Goryo, naila pa ba na ko nga iya kong apo? Mausab. Aha. Pero, Juan, silang. Suwayan ang gapon ako, ha? Kaya basig, muduaw mi ugma ni Pipito dito. Mas labing maayo, tasyo, nga buduaw mo. Kung gusto ka, ubanan ka na mo ni Lolita. Ha? Sikat matapit. SSG. Ay, SSG. Sige, Glyn. Ina si Lolita, ha? Nga magkuyog tang upat dito. Anion mo na mo, ha? Unsa mang orasa ugma? Ikaw, so. Unsa mang orasa? Daday. Sa tanaw na ko, murag di magdugay si Baygoryo. Saan na ito? Ayog tanaw. Yatir. Hiyay. Ay, Likoy na eh. Mauso na akong tanaw, Felix. Taon sabno. Ha? Lagsik pa man itong misuloy din eh. Nya karon kalit mo lang nalandig sa balanan. Nga naman na. Ngano na? Para na ko. Oh, Di na ikahibaong. mo ba? Oh, ayog ka, Wander. Wanderon sa. Aylang supay. Uy, natag-an na nato na ko daan ay nga. Dili na kito siya magdugay. Yatira. Ganun nakatagaan man kadaday. Ay natural. Numero 1. Tiguwang na siya. Oh, abilang ko sa. Ikaduha. Mailan nga, masakito na siyang daan. Blay! Oh, Pataka man kadaday. toko. Dito masakit ang siguro oy. Lagsik mo to siya. Wey! Oh, Kabutalo! Bayag yun ni mo, Ay, Felix. Uy. butalo. Butalo kay ka, uy. Huwag ka magtanaw nga. Laos na kay tutanaw. Naglawas ni Goryo, ay. Maobitaw, gusto na ko ni Lolita, no? Nga, sugalan na lang yun niya sa Goryo. Kay tutalwa naman to'y mahimo. Nya mao di ay. Oh. Blay. Wag kay hinungdan daday. Wag kay hinungdan.
Nahibaw na ko unsay naa sa imong huna-huna. Kay sakto ba sa mga kong giuna-huna, be? Iyay. Kay nga no, di ko no kabalipay nga si Lolita mo'y makapanunod sa tanang katigayon ni Goryo. Hoy, daday. Sultihan talang ka, no? Bisag dili ko perpekto nga pagkatao. Pilis man ko. Bisag dili ko perpekto. Ha? Wa ginasa kong nahuna nga akong ilawog ang atong anak sa laing tao. Bisag pobre kay ta. Wa ginasa kong nahuna nga tudluan ako ang akong anak aron magdato ta. Kinanglan nga makahantok sa dato nga tao. Ay, hilaw na lang diha, Felix, ay. Kadang naon ni mo nga dali ra ba tayo kag bayaran kwarta? Ay, ita istorya. Ayaw lagi. Kapas ka. Ay, kung iparihas ni mo. Oh. Bisag pangutanon pa ni mo, Lolita. Ha? Wa ginama. Madungog ni nga sukad-sukad ako. Ha? Ako, midiktar ko sa atong anak. Nga, mupili siya og tao nga iyang pilion. Wa gina. May ikaw. Ako rin sad. Ikaw. Habugirong dako. Iyay. Pero, oy, Felix Dakat. Bidang, pilis na ta. Ang ngayon kay taoy. Abi ni mo, anugang jud kaayo. Kung gigamit pa lang yun unta ni Lolita ng iyang kartiyo. Dato na unta taron. Yay. Kita nawa, usa din ito mo ni Goryo. Yatira. Oh. Mura mahinog nalipay kay kasanitabong guryo na day. Ay, wa ko malipay, Felix. Wa, uy. Nagkuuli noong ko tungod kay kausara ba igid manuktok ang kaygayunan. Hilo mo'y. Oh. Bisag maulian pa to guryo na day. Pino. Dako kong supak. Nga imong tudluan si Lolita kung kinsay iyang pilion nga higugmaon. Kamaayo ba yan ni mo manulti, Felix? Unya, kanang ibong kinaiya, nga imong babagan sila Stasyo og Pipito, nga mamisita din may na, ha? Mo rin na iwa mamili. Ay, ayaw, ay, nagisgote. Ayaw na. Oh. Lahi mo sa itong isyong mahitong ugtasyo. Kriminal man to, kriminal to. Kriminal. Naamon to yung kaso nga pagpatay. Mabito na yung usa sa rason kung nanong gusto sabi na kong ilikay nga itong anak sa kriminal. Diday, kapoy mga istorya ikaw. Ay, lang ta. Ayaw. Ha? Di na mo'y tinudanay ni mong rason. Gusto ni mong ipasugot siguro kay makahantok man ka. Muna isaktong pagkasulti. Ay, pastilan! Maglalis gid ta ini. Hey, bitaw. Tinuod na. Kana. Oh, pero di man na dautan, Felix. Kay, kaayuhan raman sagna sa atong anak. Oh, ha? Asa ba'y gusto nimo nga maadto na hinuon ang atong anak kanang mga smago lang og dagway? Ay, lamoy, daday. Oh, bida. Ang kuna na lang. Naong kag kwarta. Oh, bitaw! Naong bitaw kog kwarta. At least, nagpakatotoo ko. Ay. Pero ikaw, tigpakaroon ino ng way angay. Uy. Oh, sa may tanaw, gini mo rin dagana, wari. Dako kay Consuelo nil. Kay matod pas doktor, kung dili maulian ang tiguang sa tambal nga ilang gidapat. Basin og musamot pa og mahimong komplikado ang iyang kahimtang karon. Mo ba? Usa magi tinud-an ang sitwasyon niya ron. Ay, dugang ko sa doktor ay. Nga, nasa gitawag og vegetative state. Usa mo siya? Nana siya ay brain damage nil. Mo ba? Unya matambalan pa ba kana siya? Mo na kanay giobserbahan karon sa mga doktor. Kay kung dili siya madalas tambal, Consuelo na gyud ni para nato nil Consuelo kay ta. Unya rin unsa magi tanaw nimo, ha? Makarikaber pag yung kana siya. Tanaw nako. Murag paingonhang mo pirma ang wate nil. Epektibo gid kayo nga tong hilom ug sikreto nga pagi rin. Basta walay kisaw nil. Limpyo ug hapsay ra gyud kayo ang dagan sa tanan. Natural ra gyud kayo ang lakaw sa panahon. Congratulations. No. Ikaw na gid unya ang bugtong manununod ining tanan. Salamat Nel. Ay, pabuto lang nato sila si Glinda og Lolita siyo. Ngani wa ka break. Ay, Pets. Murag
laom kayo tagpanghumpaw di ada. Bantay jud ko. Ngisi-ngisi ka pero laom kay kagihuna-una. Unsa? Ha? Seryoso kay imong naon? Klaro kayo. Unsa Bitaw man na. imong gihuna-una, ha? Bitaw kira mong kupits. May problema. Naibaw na ko. Kung unsa imong gihuna-una? Jike! Sige, sige. Jike! Oh, sige. Gigi. Gikulbaan ka? Kabantay ko no. Nga mo duaw ta sa ospital, kulbaan ka no. Ay, waman, Pits, waman. Kuala nagsagaw lang nun akong gibati. Wa ko makasabot sa akong kaugalingon kung muhilak ba ko o masuko. O kamo. Bakit silong? Nindot ba sab nga mo hila kasyo? Kay makaali man kuno na sa imong mga kanang kasubanan. Mau Ha? lagi. Kabantay ka? Mau lagi kabantay ka. muhilak mga Pits. Kuan, pero para magkapahungaw gyud Kana, akong gibati. Hungaw ba? Hariag pangag, hungaw. Hilak-hilak no. Hilak ko na siyo. Kabantay ka, hilak ko no. Kana, tigil na. Ay, huwag siya ko kitang hilak ka. Nananayin mamaayo, maayo. Uy, Kisa ba ron? sila na ron si Lolita, Pits. Hala! Nagta naman hinuunta nila! Tanasiyo! Mga daw na ta! Oh, asa man mo, Tasyo? Wa among doon si Gregi. Oh, di pa mahimong doaon siya. Kay critical ang iyang kahimtang. Ha? O si critical. Kanang Renato, unsa man gid ang iyang status karon? Kuanlit, delikado siya nga makuma. Unsa? Kanang rin. Hmm. Di ba pwede bisag matanaw lang ako siya? Dili Tasyo. Ilabi na nga, doon na kayo dakong sa nga nahimo nga to niya. Pero, Ayon lang pangandoy nga makaduol pa kaniya. Angin mo siyang likayan, aron dili mo samot ang kahimtang sa kong lolo. O, timani ha? Wa na kaniya ilhang apo. Tungod kay kriminal kang dako. Kapihas ang Renato gaw eh. Mura man ugway buko nga manginsultog magpakauaw ni Tasyo sa dakang mga tao. Mao lagi. Naglagot bitaw kong naminaw, Glenn. Naluoy na lang yung taong kong Tasyo nga gingon ato niya pagsulti. Wag yung ko kauyos batasan ni Renato lit. Sa tinuod lang, mahimo raman unta ba og sultihan niya sa sekreto si Tasyo ba? Dili kay ani gid sa atong atubangan niya insultohon. Bitaw? Mayo na lang gani kay mapaubsanon ra kaayo si Tasyo. Mao nang di ko ganahan nga makigbanding anak nila gaw. Kaya bugiruan magyud ko slihok og batasan ni Renato. Maog yun. Nagparehas lang sa siyang kauban nga si Jonel. Pulos mga hambugiro. Sa sunod kani, gaw, mang-invite ka na sila nato. Di na kita mukuyog nila, ha? Kung mahimo, di na tamutagad nila. Di man sad kaayo na nato sila suod gaw. Masuod pa nako sila si Tasyo o Pipito. Tinuod yun, gaw. Mas ganahan ko sa kinaiya nila ni Tasyo o Pipito. Kay mga buutan. Unya, mga hitsuraan, sab. Pero sagdi lang gaw. Mutagad lang gid gihapon ta. Pero dili gid ta mo sanong dayon kun ilatang dapiton. Ganahan gani ko nga di sila tagdun. Aw, tagdon lang gihapon nato gaw. Abi pa lang mga garbusa kaayo ta. Basta ako, gaw. Ambot lang. Kung ganahan pa ba kumutagad anak nila. Na, pasagdi na lang na sila gaw uy. Ang akong gikabalakan karon, ang kahimtang ni Luluguryo. Bitaw gaw, naluoy ko gusti kuwang. Tinuod ka to nga nako masya. Di naman kuno siya makasulti gaw. Pero gaw, di ba nagbuka pa man to iyang mga mata? O bitaw gaw. Kanang makumagaw, di ba magpiyong manapirmi ang mata, anak? Di posible sad og nakuma si Luluguryo nga katong gibisita nato siya. Muliw pa man ang iyang mga kamot. Unya, mura pa man to siya og nakadungog sa atong giisuyahan. Maayo tag makarecover siya gaw uy. Bitaw, malingaw ba yagi ko ni Luluguryo ay. Tinuod gid na gaw. Mao bitang malipay sad kaayo ko kun musuroy na siya dinhi. Kay di ba gito siya masuko gud basta ako lang siya kubidyahan. Naluoy baya ko sa sitwasyon nila ni Tasyo og ni Luluguryo gaw. Kay sa una, nakasaksi baya gid ako nung sana sila kasuod. Sukad nga dunay nahitabo silang amahan ni Tasyo no. Kalit yun na usab ang tanan. Naguol sa gyud kaayo ko gaw. Sa nahitabo silang pamilya. Pero lit, Oh. ato-ato lang niya. Unsa man na? Opinion lang ni nako. Mahimog masayo ko ini. Sige na, diretso ang sulti. Kuan ba? Nagduda ko. Nga mura, dunay kalabutan si Renato sa kamatayon silang amahan. Unsa? Ngano nakasulti man ka anak gaw? Unsa may imong basihan gaw? Walang. Duda lang na nako. Di sa tingali gaw uy. Mabitaw miingon ko nga pwede sa kong masayok. Basta kay duda lang na nako gaw. Pero mao lagi. Unsa may imong basihan sa imong pagduda niya? Sayang body language gaw. Mura magud og lahi siya og linihukan. Pero di ba ako expert ka ha? Kining ako, pagduda lang gid na.
Hinoon, usahay ang ato bayang pagduda, mahimog sakto. Basta, lahi jud ang akong kutob niya, gaw. Aw kun unsa man gani, ang Ginoo ra gid mo nasayod anang tanan gaw. Nga, tinuod yun na, gaw. Kay kun ato ugong basihan ang testimonya ni Tasyo kaniadto ug sa mga ebidensya nga nanggawas, inosente man gid siya. Galing lang, dili lang mo dawat sila si Renato, nga wa gyud kalabutan si Tasyo. Bitaw gaw. Nakabantay gyud ko ba nga iduot gyud gani ni Renato si Tasyo nga mao gisadan bisag way basihan? Mao na diha, gaw. Kun mo akusa siya ni Tasyo nga way basihan, wa sad ko basihan nga ato sab siyang dudahan. Kay kinarabang kusog kaayo mo masangil. Posible mo ay principal author hinuon skrimen. Aw matod pa nila gaw. Wa man ko noy aso nga makumkum gaw. Og ang gaba ra bagaw, di jud magsaba. Inuktok na masab ka diha. Ngano ka? Nagunaw na ako, Pits. Gusto kong mabalik sa ospital. Usman, hagdo ni mo gusto magay si Renato dito. Wa ako'y plano nga manghagad na, Pits. Gusto rin akong istoryahon ang doktor kung unsa gitinud ang sitwasyon ni Lolo Goryo. Nya, kano sa man ta mabalik? Ugma, karon dayon adto ta. Karon dayon, Pits. Nakasabot ka na. Nakasabot Di ka ko na. may mutang nga, di ko masayod sa tinud-an ng kahimtang ni Lolo. Oh, sige. Mas maisyo. Ato na to karon dayon. Tana, Pits. Oh. Ren, kining unsa na may plano ni mo ron, Ren? Nagpaabot ko sa Dr. Nel, kay kon makakita ta og binta. Gusto na ko, madayon na nato ron. Kinahanglan nga maimpas na ng tiwanga. Bida. Dugay na ko nangandoy nga mahumanan ning atong mission, Ren. Sige lang. Nana ko inindot kayong plano, Nel. Unsa naman? Pagbuminaw sa Nana ko napalit ng Lex tambal Pino. na pwede na kong itipon sa dextrose. Karon di na gyud makamata ang tikwang. Wow, very good idea rin. Nangita pa ko og nindot nga binta nga dili ta makita sa CCTV. Muna'y atong bantayan ug maayo rin. Kay murag daggan ra kaayong mga CCTVs palibot. Sige lang, nam ko'y kaila din sa ospital. Ngalabaw sa ilang security din Ako tong sabuton. Aron limpyo nga atong plano. Naaragyan mo ang tanang timon rin. Kinahanglang maniguro ta ini, Nel. Lisod kayo kung masipyat pa ta. So far, adunay nindot nga response sa iyang lawas karon. O naglaom ta nga makarecover na dayon siya. Ay, salamat taon, Dok. Sa ato pa, Dok, wa dahil siya makuma. No. Wa siya makuma. Conscious ra si Sir Goryo. O wa mo ang kabalakan. Kaya daghan ako og mga pasyente nga ingon ini. O normal na kayong tanan. Ay, salamat taon kaayo, Dok. Sige sila. Bitaw. Di na ko magdugay kay napakoy nagang pasyente nga. Di ba nun? Sige, Dok. Huwag salamat yung kaayo. Okay. Salamat, Dr. Baring. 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 Para magkakonsolasyon, baring. Ay. Pastilansyo. Murag kita radyo gimiwangan ni Renato. Ay! Di ay tinuod nga nakuma si Lolo ni mo. Mau lagi. Mayo nga, ato na to siya siyang kwarto, Pits. Ha? Ay no. Siya no? Unya. Naraman si Renato dito. Huwag katong yung batos nga. Siyang sigahon og mata. Bala na. Doon ako'y katungod nga mo konsultas kong apuhan. Wala na. Basin og mag-awan na sa bunya mo siya, ha? Wa ko madlok. Tana, Pits. Ato na to siyang kwarto. Murag lisod ta din rin kay dagang kamera nga naka-install. Nasa pultahan ug sa sud kwarto. Oh, bitaw. Pero, wani kaso. Sa ako naging ngunay mo, ako niyang istorya ng akong amigo nga head sa security din Uy, bilihok mas lolo ni mo rin. Renato. Rin, gitawag ka niya rin. Lo, di ara ko, Lo. Kuha niya akong oxygen. Ipakuha ko nun niya ang oxygen rin. Ayaw, Lo. Dili na mahimong kuhaon. Tawagan, doktor. Tawagan niyang doktor. Kalma lang, Lo. Ayaw paglihok. Dili mahimo nga mangusog ka kay basin o mangunsa ka. Ren, murang manog na ulian as lolo ni mo. Ako rin, pre. Tasyo? Kumusta is lolo? Kapila na pati kaing na. Nga dili ka pwedeng musod din Kinahanglan nga akong makita is lolo. Ayaw ko kagita, Tasyo. Kung di ka gusto gubot, bawa na yun din
So ako nang ikaingon nimo. Wa kay katungod nga buduaw ni Lolo Goryo. Nakasabot ka? Ha? Ay, kugpugni na to, ha? Kaya gusto ko mo tanaw sa tinudan Muna. na kahintang ni Lolo. Ako na. Imo din na, imo din na. Ako lang libre, ako lang i-rewind. Ako, natagalan. Ay, kupungi na to. Daan ko. Ay, kupungi. Kay gusto kong mutanaw sa tinud-anay kahimtang ni Lolo. Sa kapasultihan! Mo nga. Kawa din yun! Ay, ouch. Sige ba? Ano bang imo ang itukbod? Hoy! Eh, mo ginawa niya, ha? Sige ron. Oh! Karambula kita yun ron, magminuwa mo. Ayaw ko ninyo gadoka, ha? Dimanduan ta mo. Nagpamahawa mo karong dayon aron dili ko mahinayak ninyo. May nayak na ha? Ikaw. Hoy! Hoy! Animal ka, ha? Aning akong kumo. Sila to kanawa. Wala na matay. PS, patay siya. Sayo kayo ko ni mata ganihagaw, uy. May hapit kid ko simbahan kay akong ginagkot si Lolo Goryo nga unta ma-okay na gid siya. Walagi ko ni mahapit sa bahay. Wa na lang ko mohapit gaw kay wa man sa ko magdugay dito. Unya igo ra sa ko mihapit sa merkado. Unya may uli ra ko dayon dinhi sa bahay. Unya kaw, wa kay plano nga mo bisita tagbalik ni Lolo Goryo? Gaplano man gaw. Ganahan gani ko moadto unya. Sige kaw, masamtang ula sa mato dito. Karong hapon lang gaw. Mga alas 5. Sige kaw. Lolita! Oh, tay. Kutas na. Nahibaw ba mo sa balita karon? Ngaon sa man tay? Sila si Tasio o si Pipito. Pinangita na sa mga pulis. Dakpunon! Unsa? Ha? Unsa ko dak punon tay? Sabi lang sa tiyo nga dakpunon man sila. Ipadakop sila ni Renato. Kay ilang gibukbok o gitabangan o kulatan si Renato. Unsa? Tinuod ba ng balita atay? Ay, ulat eh! Gahapon sa hapon ang nahitabo. Giatake sa daw ka kriminal sa Renato. Sa way igong rason. Ilang gitabangan kulata. Nga dito bigyan mismo suod sa private room ni Goryo. Hala, uy, ginoo ko. Mura man o dili katuhuan ng istoryaha tayo eh. Kisa may mong nahibawaan ana, diin man ka ana. Si Janel! Nakita man eh! Ang ipakita mo ganyan sa picture nga nang huboy ang naong ni Renato. Ang huboy kita no eh. Oo ba? Huboy oy. Basin og dunay rason tayo eh kung ano nahitabo na. Bitaw, walang takaybaw kung kinsa nanguna nila. Tinuod na. Maminaw una ta kung unsa gyud tinud anang hinungdan. Sa akong paminaw, kaminaw mo ko. Sa akong paminaw. Why duda? Sadaan yun ang duha. Kay wa man na magpakita. Wa nang magpakita. Wa na ba? Misibat na sila. Gipangita sila karon sa kapulisan. Murag, di man na tinuod tiyo. Ay. Kay bago man lang kumiagi sa ilang pipito ganiha. Nakakita man ko ni Tasyo nga naglingkod sa danan. Naghigop og kape. Yatera. Tinuod juga? Nakita ang ni mo siya? Lagi. Yay. Wa magud mo tago sila si Tasyo. Tay. Diin man sa kanang balita ang nga mitago sila tay. Maunay, kalang maunay sulti sa mga silingan. Nagmaritis man ko dito. Murag na sobraan ra sa dang imong balita tay da. Maritis man ko ron. Mauna diha. Mauna niya. Basta mauna niya ako na dungog. Samtahan mo eh. Gaw. Naaman ka ron sila si Tasyo sa ila. Naagaw. Tanagaw. Ato sila atuon. Hoy! Oh. Ayaw maganto. Magmaritis sabihan sila. Magmaritisan. Ay maganto. Basig maangin mo. Kung maabtan mo sa mga polis. Wa man may daotang buhaton tay good. Ay. Amor naman silang istoryahon dito. Storya ba? Sa istorya. Bitaw tiyo. Sige na gaw. Tanagaw. Maklaro ba nin? Ang duha ka butoy ng akong agtang? Maklaro gid sa rin. Mura sa sungwes baka mga kuwang sandos. Di ay! Ikirig bugal-bugal di anin. Magtarong di ako pangutanan ni mo, ha? Oo,
mo ko magkumidya rin. Isulti lang ko tinuod. Kaya naapa mo ko kay black eye sa mong duha ka mata, God. Mura naman ganit kag panday, no? Day? Ay lang kalain. Ang imong naong, mura na dyan kag bakang masakiton. Tila na, klaro naman yung kayo na bugal-bugal ng imo, Nel. Bitaw, Ren, wala mo ko na magkumidyahay din, no? Ang ako, misulti lang yung tinuod, nga maog yun ay nadangatan ni mo. Naglagot yung gibuhat ni Tasyon ni mo. Di gina ko mapasaylo stasyon na nang gibuhat ako, Nel. Mubaos ko ko ini. Kaya magkani mo siya rin. Ipapreso ginanako siya, Nel. Ugawas pa na. Ako pag yun siya ipakuot dito. Mo ba? Oh. Andam ko mugastog dako, Nel, para mahipos gina siya. Nindot na kung mo na imong buhaton rin. Hustog yung kayo na nga desisyon. Makita niya niya. Di na ko siya lungan hangtod di siya mahipos din ang kalbutana. Unsa man gid ay tinuod nga nahitabo Tasyo? Mo lagi to ulit ba? Kuan giunhan manggukon niya og tukmod. Motong ako siyang guwakli. Gikalitan pa mangguyog ko niya sumbag. Motong nga wakon himo. Mibaos na lang sa gyud ko niya. Maudi ay. Ano na? Daplin. Tinood yun na. Sangil mo rin. Tinood yun na. Naman yung CCTV sa ospital. Bisag tanawon ba ito nila? Makita agad kung kinsa nang una. Mao ba di ay, Tasyo? Oo, mautong may depensa na lang sa gyud ko sa akong kaugalingon. Bitaw, may rasad yun nga imong gibaslan Tasyo. Dangpan mo itong yung kauban nga bugero. Naigo sa to. Naigo sa kong kulata eh. Ay, nagkarambula gid ay mo dito, Pits. Tinan mo. Mabangga magini madugay. Hindi po dito eh. Magyan nagkabreko eh. Bibo lagi kay Glenn. Nang lupad ko na nga mo mga kumugot pa. Lupad-lupad lagi mo. Pero bilib ko sa kumo ni Tasyo. Kay kusog kayo butahin. Hinay rin ni Pitsoy. Ha? Oh, come on. Hinay ko. Nilugwa ko. Doon kasungay si Renato. Ako sungay bultay siya. Murag 20 balls yan. Unya, Tasyo, ikiharabagid ko naman nila. Kung kumadlo ka ng kihalit, Kiha. dapat nga nga ako'y mukiha nila kay pataka lang og yawit ni Renato. Iya tanggi patoo nga nakuma ko nos lolo. Pero sa diyang akong gipanguta na ang doktor, okay ram ko nos lolo. Hala, no? Mao ba siya? Kiha? 558. Basta kiha. Matuwang. Tinawag niya ulit. Kadungog yun ko pagsulti sa doktor. Nga okay lang ko na sinid ko riyo. La, kalaing ko ni Renato. Nagbuhat-buhat din siya og iyang istorya. Iya da itang gipakakan og istorya. Mo na'y usa sa akong kalagutan og maayo, Glenn. Glenn, kaya wa ko makasabot kung anong nagpalakaw sa istorya nga si lolo ko nung nagkuma. Bitaw, dili ginamayo yung gibuhat da. Oh, yun, come on. Nakasaksi man yun mo. Mo nga, wa ko mahadlok nga ila kong ikiha. Dapat manggani siya mo'y mapriso inayang gibuhat. Kung ako pa ninyo, Tasyo, no? Mukihasad mo. Para mahibawan yun kung kinsay sadaan ninyong duha. HJ! Hostel yun. Sukol ginoy ni Glenn. Bahala nagmagkinaon siya. Ayaw gin mo kahadlok, Pits. Kay naamos katarungan. Dapat sila mo'y mahadlok ninyo. Kikidi. Correct ka dyan! Kumusta naman ang imong pamati, Greggy? Medyo okay na ko. Maayo hinuon. Nalipay kaayo mi nga makastorya naman di ay ka. Pero yun. Sa ganito, Uy, hala. Wala ka makailan ako, Greg. Si Toribia bitaw ko. Toribia. Oh, Greg, si Toribia bitaw na. Ang imong personal yaya bitaw na nimo. Pero... Ay, yun na, be. Aber, ikaw, be, kaila ka ba na ko, Guryo? Kuan.
Yun na, dili ba ikaw si Daday? Ay, kurikik! Kurikik. Kailham lagi ka nako, be. Pero nito rin yan, nalimot ka. Ay, pasensya na kaayo. Limot yung ko kinsak. Hala, kalahain ba yan ni mo, Greg? Uy, kalimtan naman lang ko di mo. Pero, Oo. Unsay pero? gwapa kaayo ka. Ay! Halaka. Tinuod ka, Greggy. Ha? Yes, gwapa kaayo ka. Naana ba kay ba? Halaka diha, uy. Daga pa baya ko, Greg. Mao ba? Daga pa di ay ka. Oo. Ako ba ulitaw pa? Ganan ko nimo. Basin og magkasinabot ta. Desidido kong magpakasal nimo. Unsa? Tinuod ka, Greggy? Magpakasal ka nako, ha?